Lo? Kinahinayak mo ba sa ang kamera? Animal ka. What's up mga Kurkotoys? This is Brian Tang. Wow! So, mo na yung mga kaban ko, mga Kurkotoys. Lubog-lubog. Winsel, di mag-scream mo. Paglubugan siya. Unsa na yung pangawa, Soy? Unsa na, Soy? Mga malarak sa nila lang. How da mo na, Soy? Araw na. Asa siya nga nila lang daw. Oo ba na sila nila? Picture ta. Hitios. What's up, Ching? What's up? What's up, man? Pakyat. Parang di good kakyat. Pakyat lang. Pabakan picture. Pagpakyat ka. Cute mo. Yung mukha, Soy? Sikad-sikad. No? Lo, ni sikad. Oh, ni sikad. Amo na sa bawol ko, Toys. Dako kayo kung fish pan lagi. Mga tao na ako kung kipa ko, ano? Guys, lagi pasikop na. Tungkol sa kadako sa fish pan. Mga pila ka hectares, 100 hectares na eh. Ako kay fish pan ako. Kung makita ninyo mo na. Kung makita ninyo mo na akong fish pan. Fish pan ako. Kana kakuha sa akong fish pan da eh. Mura na magdagat kaya ako ng fish pan. Tana ching. Karon kay wala man kami laglag man mi na dagat pero maligo japon mi. Kuan, among challenge is tang twister. Tang twister. Kani 3 times sa pag di kay kakakuan sa 3 times another kan punta. Another round pero ito sulo na ko imong naong diha. Alay, wa sa gago. Lay, taslo. Oh, pilar pag taslo. Yes sir kana. Nya puli-pulitan niya ikaw na dapat. Amulingkod tal. Di lang gud ta mga soko god. Dapat laluma po sa tuslo. dapat word basta kay tong twister nga maglisod ng litok. Maglingkod ta. Tabakat para paghumog dali. Pinyara. Kay kanang mabaw ta maglingkod. Magsugod na may sa amuang tang twister. Una. Kani. Ang kwarta sa kwarto kay 4. 3 times. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Oh, katulo na balik. Sige, pas-pas. Okay. 5 6 7 go. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Yeah! That's it. Howd by howd. So, ikaduha. Ang makina ni Monica gimekaniko. Ha? Ang makina ni Monica gimekaniko. Ang makina ni Monica kay mekaniko. Oo. Ang makina ni Monica kay mekaniko. Ang makina ni Monica kay mekaniko. Ang makina ni Monica kay Slow. Matik. Matik. Kuan. Siomai, suman, siopaw. Ha? Siomai. What? Siomai, suman, siopaw. Balik ka. Siomai, siopaw, suman. Ginagawa mo. Siomai. Walay suman ganina. Siomai, siopaw, suman. Ha? Siupay, usa siupay. Siomai. Siomay, siopaw. Oh, suman. Pataka man ka. Wala may suman ganina pa ingon nimo. Na ana. Walay suman. Kiglalo mga ana. Siomai, siopaw, suman. Lah, tingnan ba kang isda? Hala, ignorante. Gani. Siomay, siopaw, suman. suman. Sige. Siomay, siopaw, suman. Pas sa siomai, suman. Ano ba? Okay. Di ba takakatawa ng 1, 2, 3. ay pulihan ay ta ana siguro. Sige, Sige, usap ta sa challenge ba katong kwarto no. Yeah, ang twister to gani. Kuan ang word, ang tang twister kay ang kwarta sa 4 kay 4. Ikaw ang kwarta sa kwarto kay 4. gani, ang kwarta sa kwarto kay 4. Sige, ikaw na. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Ikaw.
Hinaya pa rin mo. Muro mo memorize mo. Sige, sige, sige. Ako na. Sige ako. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Ang kwarta sa kwarto kay 4. Oh, ana ba? Pas ba? So, Balik sikan. Sige. Siomay, suman, siopaw. Siomay, suman, siopaw. So, Yawa. dali. Tayo makakuan. Sikan. Ikaw pa, oy. Ako pa rin. Sige. Tumawa ka, gago! Dali, mo nag-challenge na. Limalit sa di ay. Isa. Lang ay. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Siomay. Siomay gani. Asanay? Ang third nga tongue twister. Lah, lukso. Dali. Another ignorante. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Where? Unsa daw? Where's the Gusto na tada. Relo ni Reloy. Ang relo ni Reloy Rolex. Oh, kana. Ang relo ni Reloy el Rolex. Pas-pas lagi. And 5, 6, 7 go. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Rolex ya. Rolex ya. Ikaw nagkuhan na wala kay ka. Ako. Bayan. Di. Ang reloy ni relo. Kinahinaya kayo mabasa ang kamera. Yawa ka. Ay, gulit ba sa ikaw na? Ay, nako. Ayos ako ito sumog dayon. Ang kuhan ba ang kan eh? Kan eh. Ang iho. Ginagawa mo! Ihawon hiwaon. Ha? Ang iho ihawon hiwaon. Ang iho hiaw hiwa. Ang iho ihawon Ihawon. hiwaon. Ihawon. Ang iho ihawon hiwaon. Here you go. Okay. 5, 6, 7 go. Ang iho. Slow na daan. At tikasan man ka. Iyang ikuan kay. Imo ikuan kay katong para sa ko Oh, to. so to. Ang iho hiwaon. Sa to? Ihawon. Ihaw. Dili ang iho hiwaon ihawon. ihawon hiwaon. Oh. Basta kadto. Ano ka ano 6 5 6 Ano nga naon mo na ako mo patat alam ko. 1 2 3 5 6 7 8. 5, 6, 7 go. Malayo. 5 6 7 go. Ang iho hiwaon hiwaon. Ang iho hiwaon ihawon. Ang iho hiwaon ihawon. Mali ka na isa. Mali ka. Mali ka na isa. Ihawon ihawon. Diloy. Ano Sige, ka? usab. Ang iho hiwaon hiwaon. Usab. Next. Ang Okay, 5 6 7 start. Ang iho hiwaon hihawaon. Yeah. Tama na ko na Bernero. Mali sa inaabot kay suyo. Ay ikaw dire pa biya. Olympics na saag. Unsa pa? Ay siglakaw ka mag. Dire ta kay lubog na dito. So, mga kakorkotoys, maoro to mong kwadron challenging minute. Maoro to among challenge. So karon, okay. Grabe to yung lagi guys. Oh, you watch that? You watch. What you watching? Sama na siya, oy. Iyo palangga ana. Hilig bilang palanggag mga animals. Wait ha. Kana pagbalik na makakuha ko isda. Sunda ko pa dong dito Pabs. Taas kay utong Pabs. Bata. Kani siya. Lagi isda oy. Hindi ka pagtuyog. Dapat magdala kung panda armas. Ako armas. Mga krokotoys magdala tag armas. Shout out ang mga kuan taga-gubjin Pabs. Sa may arabas mo puno mo kay dala. Ay bato eh. Shout out ang taga-gubjin mo. Shout out mga taga Gubjin. Mahihina. Ang mahihina to ara nang inhas ito. Kuan.
ginagawa mo? Kani siya taga Marayag ni siya. Mo si trabaho ni nag-push up guro ni. Gi sam-sam jud taga tuhod man sam-saman dong. Sugam daw sis daw eh. Dagan daw. Ya. Nam daw rin. Grabe isda ko sugid panakan jud. Sige daw, bukra daw. Sug mo lang oy. Pangita, may igo siya ning bato ron, impas yun. Sige na be. Sige gyud. Tara mo gyud. Oh, jud ako oy. Anti ka bakalikin. Ini gana pa nimo boss. Wa na lekay ng isda oy. Ikaw daw isda daw. Oh, ja. Ini gana pa nimo wa na nakalekay ng isda. Practice pa to. Thank you sa nag-sponsor sa ni Junmar Pabia. Ikaw isa sa mga nagsuri-suri sa akong pispan. Unsa may maistorya nimo sa akong pispan? Ay klaro ay gamay ra kinason. Akong pispan dil ang bas-basta kay nanay mga gitawag nga mga barko. Tungod sa kadako sa akong pispan mga krokotoys. Naa na ko'y mga kuan krokotoys. Naa ko'y mga pambot. To. Mo ni mo mga krokotoys. Ang karang nay mga puti-puti nga nay mga puti-puti nga talinis-talinis. Mo na siya gitawag og suwaki. Ang karang isa mo na gitawag og sikad. Kung sa Bisaya pa na sikad ba sipa ba mo sipa. Maninikad. Sika, oh sikad. Kay musikad min jud siya god. Kung saan ang pagkaon ng swaki. So mo ni swaki. Ano ni pagkaon ng swaki daw? Kaon daw ng ilo. Tapos Gamay sa tilawa uy. taganon. Ato nang kanon ng swaki. Mo ni wala kana. Ay lame. May na nila lang. Kuan, kanang mura siya og lami siya kanang muglami siya og Kani guro na sukaan. Lami mo gyapon siya pwede suka. Eh sukaan na to pa matila ko. lami siya. Dito ra sa Uy, gisuya pa. Suyo pa kita na siguro. Suyo po na. Mga krokotoys. So, otoy, mo na gitawag nga swaki. Lami lagi mo ra sig balot lagi primero daw nimo kaon murag kuan. Ano si chat mo? Shout out nimo ang Shout out na tayo Gubjin malakas. unsa pa? Ang shout out nimo dito, mga kailan nimo? Shout out ko sa akong mamagpapa sa mga barkada. Wow. What's up yo? Na. A few moments later. Og mga kakrokotoys, muuli ni gid me. We're going to boarding house. Oh, dire lang ko to ba video mga krokotoys nya. Kita-kita. What's up? What's up mga krokotoys? What's up mga kuroko? Wow!